sa quality nilang mga sunata. Swak ang papaminaw sakto sa panglasa. Isiridyo, okay kaayo. Isiridyo, okay kaayo. Isiridyo, okay kaayo. Isiridyo, okay kaayo. Broadcasting live. Easy Radio. Easy Radio. Ipili nga tambal di sa kung nga sakit. Ato nang napatunayan di sa kasa nga dapit. Di na tamang itaglain nga atong gamit-gamiton. Tananin mo sakit sa bioherb ka na walaon. Bioherb atong ihaplas kung sakit ang kaluwasan. Bioherb atong tumaron kung ang ibati ili masabtan. Wala na problema sa imo ang mga balatian. Basta na ay bioherb, kurot yun na siyang kawagtang. Epektibo ni nga tambal di sa pulsa nga sakit. Ato nang napatunayan di sa kasa nga dapit. Di na tamang itaglain nga atong gamit-gamiton. Tananin mong sakit sa bioherb ka na walaon. Bioherb na tagat, epektibo ni nga tambal. Bioherb na tagat, ang sakit na sa gabal. Bioherb na tagat, para pulutan sa kalipay. Bioherb na tagat, para ang lawas kay mahapsay. Bioherb na tagat, epektibo ni nga tambal. Bioherb na tagat, ang sakit na sa gabal. Bioherb na tagat, para pulutan sa kalipay. Bioherb na tagat, para ang lawas kay mahapsay. Bioherb atong ihaplas kung sakit ang kaluwasan. Bioherb atong tumaron kung ang ibati dili masabtan. Epektibo ni nga tambal bisag unsa nga sakit. Ato nang napatunayan bisag asa nga dapit. Di na tamang itaglain nga atong gamit-gamiton. Tananin mong sakit sa bioherb ka na walaon. Nag-antos ba kamo sa inyong balatian? Aniya na ang BioHerb Healing Oil. BioHerb Healing Oil, ang maayong tambal sa inyong sakit o balatian. Sama sa arthritis, rayuma, binhod sa tiil o kamot. Ayaw pong haplas sa mga mabdos. Tambal sa buni, nuka-nuka o katol-katol. Panakit sa ngipon, pingot ang ilong, sipon, ubungang gahi. Samad nga dugay maayo. Ayuhon dayon, bunog, kubang, kalibanga, kaspa, luas, pangos, lisa, panuho, tiang, pamaon, kabuhion, impatso, na paralyze nga dugay na wala nakalakaw. Pinaakan sa lamo, aron sa dili kaduol ang lamo. Kining tanan, ayuhon sa BioHerb Healing Oil. Haplasi lang, butangi lang sa BioHerb Healing Oil. Uban ang pag-ampo sa Diyos nga labing gamhanan. Mamaayo ka, pusa, gamit na. Wanay laging nga gamiton nga sabon. Kung gusto mo maayong amoy sagol, maka-infeksyon. BioHerb Herbal Beauty Soap. BioHerb Herbal Beauty Soap. Inapagamit og lain, diritas makahami sa libalhin. Ato ning gamiton, herbal makaayo, makahami sa tong panit, maungo kini kaayo. Dili ka magmahay sa paggamit pa, makahami sa tong panit, makaayo pa. Wanay lain nga gamiton para sa tong lawas. BioHerb Herbal Beauty Soap lang malakas. Lain nga gamiton nga sabon. Kung gusto mo maayong amoy sagol, maka-infeksyon. BioHerb Herbal Beauty Soap. BioHerb Herbal Beauty Soap. Nag-aantos ba kamo sa inyong balatian? Aniya na ang BioHerb Healing Capsule. BioHerb Healing Capsule, ang maayong tambal sa inyong sakit o balatian. Sama sa pag-ayo sa diabetes, high blood, paglimpyo sa dugo, pagwagtang sa mga bugon-bugon sa kalawasan, o pagwagtang sa mga toxic sa sulod sa lawas. Antibacterial, maayo sa atay, kidney, problema sa baga, anti-cancer, o mga ulceron, o uban pang sakit o balatian. Kumarna sa BioHerb Capsule. Buntag, punto o hapon. Alang sa maayong lawas. Gihimo sa Master Herbs Marketing. Atong paminawon ang usa ka tinuod nga testimonya sa BioHerb. Tiki-tiki. Ako ni salig na jukog dago sa Ginoo sa produkto nga tiki-tiki kay sa panahon bitaw sa akong mga apo bitaw
nag-eskwela siya niya, di isa kakaon ba kay yantiyan, niburot. Nga, niburot gid siya niya. Nagsige na ko, gilak adto kung saan ako ang batang, ikagabi mo, dako man siya yantiyan, yung kabuntag mukha man. Ako saan na ako, ani niya, muto nagpangutan ako, unsay akong buhat-buhaton, gid ana, unsay itambal. Muto nga gabati man ko nga, ang bayuher tiki-tiki, sa tanan di ay na. Di mo to nagpangita ko na naabot ko sa merkadula na may balik na hutdan man po. Di, nagsiko pangutan, asa ko mamalit og lain mo tong ingon man silang na ako noy usabot sa sulsugan nga na maligya mo to nga ako jung gipangita nga ki asa pod siko nagngita jud kog daga sulsugan ba nga asa pod yang na maligya mo to nga ako mong nagit-anda sa lungsod nga naa day siya ko nangutan ako nga naa pa kay baligya nga ko ani siya nga unaan ako so salamat sa Ginoo kay dako kay kog problema lagi sa akong abo mo to nga may kay diha gid sa duha ka buok na lang sobra mo to ko nga bahalag pila na ako jud ang bayran ako dako jud kog pagsalig anang tambala uban pod sa Ginoo mo to nga di atong higayon na nakapalit ko mo tong nakatumar akong apo sa usa ka higayon sa pagtumar ni huka dayon yang tiyan dayon pagkaugma nangahay ko siya pagkaon ako niya ako na boy nagkuan niya ba nga ay pala bidong siya dungagi pa jud ko ama nako ayaw dong ay pala bigay pila ka adlaw ka nga di kakaon mo to nga nagpasalamat jud ko sa Ginoo anang produkto nga dako jud nag-ikatabang nato maura pud na ay ugan to jud karon mo akong saligan bansa ka mga apo mo nang ari nako ay wala intigi-tigi salamat sa Ginoo Rosalie Nahando. Ayaw na pagdugay-dugay pa, palit na sa Bayher. Tiki-tiki atong paminawon ang usa ka tinuod na testimonya sa Bayher. Tiki-tiki. Ako, si Erenia Abistano, taga Sanlagan. Ako ba, lami kaya kung kaon so ka nag-inom ko ba yung tiki-tiki unya. Pag wan ana, akong bana po, inom po siya unya. As akong apo si Inday Loy, lula taga ikong tiki-tiki mi kay lami kaya to. Hantun to akong gamay pong apo si Luis. Oh, hantun si Inday nga magsikit-sakit entian, iapod taon nga. Inom siya, hop, tapik, magurot-urot yun. Yung kuwa na, atong tiki-tiki. Yung palit na pod ma. So sa kasi mana pila ka tiki-tiki maurot? O madaghan. May kwarta ta makapalit diri. Ang sahay, madwara man kabatol sa ako ang mapalit. Kada usa ka Kada Domingo kung ano dire. Yung anak na, maurot na laging Inday gyud o inuman tong ako. Pero ako, akong tiyan, pero tinamuyon ko. Tabok na yung Bita na, muyon ko. Pero ano ka gwapa po? Gawapa. Unang, salamat yun kayo ng tiki-tiki mo. Yun nakatambok ko O, kantatan. Kantatan yun ang produkto nga gisingin akong tagbo. Dere. I love you. I love you, Pan. Ayaw na pagdugay-dugay pa, palit na sa Bayher. Di atong paminawon ang usa ka tinuod na testimonya sa Bayher. Tiki-tiki. Ako si Tagay Training Largosa, taga Ilihan, Toledo City. Akong edad, 80 na yun, no? Akong sakit, wa ko magdahong nga kini. Mahiw pa kay kadugay naman sa kalibutan nga akong giantos. Pero tungod lang, nga akong nabatian diya sa radyo nga ang ilang produkto nga BioHerd, tiki-tiki, nabalitaan ko nga mayo kini. Pero ako na yung disoyan. Ni abot o pito ka butilya akong nahulot. Kalon inanay nga, ni ayo na, ni nanak ko'y nabati nga, kalain sa ko panlawas, ingon og nabas ko kini. Gani nga, init tukar sa ilang chatsabugi. Musayaw na ko, ako sugod, ako nang ipunaplan. Mao na ang nahitabo. Ano ka pangalan mo tayo? Tatay Training Largosa, taga Ilian, Toledo City. Sus, ako namasin pa nga, sino yung akong kabastog? Murag, ayay, mamanghuran, magkantumagwangan. Ayaw na pagdugay-dugay pa, palit na sa Bayher. Tiki-tiki. Nag-antos ba kamo sa problema sa inyong panglawas? Gamit sa BioHerb Healing Tiki-Tiki. BioHerb Healing Tiki-Tiki. Pampagkana sa kaon. BioHerb Healing Tiki-Tiki. Pampagkana sa tulog. BioHerb Healing Tiki-Tiki. Para sa mga babae nga naserhan sa regla. BioHerb Healing Tiki-Tiki. Para sa pag-ayos sa inyong ubo. BioHerb Healing Tiki-Tiki. Alang sa mga nag-antos sa sakit sa tiyan. BioHerb Healing Tiki-Tiki. Para sa inahan nga pag-ong nanganak. BioHerb Healing Tiki-Tiki.
Pagdating mo sa mundo, ang katahimikan, malayo sa gulo. Sa inosenteng mga mata, aking ipapakita, wala ang kamunduhan, walang pangangamba. Umawa ka lamang sa aking kamay, nang matuklasan ang ganda nitong buhay. Ingatan ka, di pababayaan, gabay mo ko sa iyong kapaligiran. Kaluskos ng dahon, huni ng mga ibon, malayo sa dilim ng kahapon, hampas ng mga alon, kasiyahan sa nayon. Mga batang naglalaro lang maghapon, simoy ng hangin, sari-saring tanawin, paligid na iyong tatahakin, pagkat walang sawa kitang aarugain, sa paraisong pinaglalagyan natin. Padarama sa'yo upang mahubog ng gusto ang kabutihan sa kapwa-tao. At sa mura mong isipan, dapat nang malaman na may Diyos tayo na pasalamatan. Umawa ka lamang sa aking kamay, nang matuklasan ang ganda nitong buhay. Ingatan ka, di pababayaan, gabay mo ko sa iyong kapaligiran. Kaluskos ng dahon, huni ng mga ibon, malayo sa dilim ng kahapon, hampas ng mga alon, kasiyahan sa nayon. Mga batang naglalaro lang maghapon, simoy ng hangin, sari-saring tanawin, paligid na iyong tatahakin, pagkat walang sawa kitang aarugain, sa paraisong pinalalagyan natin. Umawa ka lamang sa aking kamay, nang matuklasan ang ganda nitong buhay. Ingatan ka, di pababayaan, gabay mo ko sa iyong kapaligiran. Kaluskos ng dahon, huni ng mga ibon, malayo sa dilim ng kahapon, hampas ng mga alon, kasiyahan sa nayon. Mga batang naglalaro lang maghapon, simoy ng hangin, sari-saring tanawin, paligid na iyong tatahakin, pagkat walang sawa kitang aarugain, sa paraisong pinalalagyan natin.
Magahigala, kumusta? Maayong adlaw ninyong tanan, mga palangga. Welcome na usab sa atong programa ang warawara ning adlawng Martes, Pizza 17 sa Agosto tuig 2021. Inyo ding makauban ang inyong Manoy Juan. Ang inyong Manoy Juan nga muhatag og kalingawan, muhatag og lingaw-lingaw, nga usahay muhatag pod og Mayong buntag sa mga naminaw nato karon sa radyo, mayong buntag ninyong tanan mga palangga. Mayong buntag pod sa atong mga suki nga naglantaw sa atong Facebook Live. Daghan kayong salamat. O maayong buntag natong tanan, maayong adlawng Martes. Maayong pagpanikay-sikay ninyo diha. Mga palangga nato nga kaigsuunan diri sa tibuok Cebu. O tibuok Luzon, Visayas, Mindanao ug ingon man ni Ma'am Vivian diha sa Singapore. Okay, daghan kayo salamat. Mayong buntag ninyo, hinaot nga nagmalipayon tang tanan ning adlawng Martes mga palangga. Kini atong programa kanunay gipaluyuhan sa atong mga epektibo kayong produkto. BioHerbs Healing Tiki-Tiki, BioHerbs Herbal Capsule, BioHerbs Healing Oil, BioHerbs Herbal Beauty Soap, BioHerbs Healing Eye Wash. Inyong mapalit sa panimalay ni Ma'am Marian Adan sa Ilihan, Toledo. Unya inyo pod nga mapalit sa atol sa atong pag suroy-suroy diha sa inyong lugar. Mga palangga, among pagadalhon ang inyong mga epektibo kayong produkto, ang BioHerbs products. Unya karon diay nga umaabot Huwebes, August 19, 2021, Agosto 19. Adlawng Huwebes mga palangga, natay pahigayon nga suroy-suroy o sale store sa inyong lugar. Akong makauban, Manoy Tomas Inday Daling. Among pagadalhon ang mga epektibo kayo nga produkto nga maoy mo palig-on sa atong immune system. Gahi tang takbuyan sa mga balatian sama sa sipon, ubo, hilanat og uban pa mga palangga. Mao na wala ni side effects kay kini herbal. Og napamatud-an na sa kadaghanang mga katawhan nga kini sila nangaayo gyud. Naangko nila ang kanindot o kaayuhan sa panglawas. Karong nga umaabot Huwebes, anha ta sa atubangan sa eskwelahan sa elementary sa Buanoy, Balamban, alas 8 sa buntag. Alas 8:30 at bang sa munisipyo sa may Ukay-Ukayan sa Asturias. Alas 9:30, FB Gasoline Station, Tuburan. Alas 10 atubangan sa simbahan sa Tabuelan. Alas 11 atubangan sa simbahan sa San Remigio. Alas 12 plaza sa Midilien. Og pagkalauna adto ta sa atubangan sa simbahan sa Daan Bantayan. Alas 3 atubangan sa complex sa Sugod. Og pag alas 4 adto ta sa Danau atubangan sa simbahan. Mao na ang atong schedule karong umabot Huwebes. Pizza 19 sa Agosto tuig 2021. Maayong buntag ni Ma'am Brinilyn Orzal. Naglantaw sa tong Facebook Live. Kahit mali ang puso, maayong buntag nimo diha. Maayong paglantaw. Okay, nganong na mali man na. Okay, maayong buntag ni Ma'am Roxanne Cañete, Ma'am Jersan Adan, Ma'am Jus Dada Castilla. Ayong buntag ninyo, maayong paglantaw, Ma'am May Ipulan, Sir Samuel Asuncion, Ma'am Dili Hamelo, Ma'am Luzilin Makalulot, Ma'am Mers Pavilion. Okay, maayong buntag ninyo, maayong paglantaw ni Ma'am Mapela Bestida, Ma'am Maricel Garcia, Sir Ronilo Cadinas,
og ni Ma'am Vivian Isola og ni Ma'am Lorna Igok, maayong buntag nyo diha, maayong paglantaw. Okay, hinaot nga magmalipayon taning adlaw nga Martes mga palangga. Atong oras alas 10:23 na natay lingaw-lingaw unya. Basig mukuan nino. Mulingaw gyud nig maayo. Mao na nga ayaw maghawa palihog tag share. Unlike mga palangga sa mga makalugar lang pod. Okay, salamat kayo og congrats di ay sa nakaangkon og rumble sa atong 428 ni gawas 824. Okay. Sakto ba to? Basta mauna na rumble. Okay, nagi nakadaog pa sa atong pamintain. Mauna nga congrats sa mga nakaangkon og kadaugan. Ang niagwanta atong pamintain nga 428. Okay, salamat kayo og congrats ninyo mga palangga. O gato ding ipahibalo, ayaw tunyog biyai ang atong pamintain kay basig among gawas na pud to, dili na pud ta makalimot ta. Manayog biyai ginagmay lang. O piso-piso, dos-dos ingana. O ginagmay lang ang pamintain. Nga natay hatag unya pang alas 2, alas 5. Basig makasulay na ta ani. Kasulay na tagpirde. Okay, basta ang importante mga palangga, naggamit ka sa atong epektibo kay nga bioherbs products. Kay para maangkon ang atong kahimsog sa panglawas. Mayong buntag, Ma'am Carmen Abong. Mayong paglantaw diha. Atong oras alas 10:25 na. Congrats sa mga nakaangkon og rumble. Unya, sige lang padayon lang gihapon ta. Kay kining tanan nato, lingaw-lingaw ra man ni. Dili lang ta magdali-dali. Mao na nga mayong buntag ninyo mga palangga. Na para sa'yo, huwag maiinip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. Kabiguan, hindi hadlang upang tumakas ka. Huwag kang iiwas pag nabibigo, dapat na lumaban ka. Ang kailangan mo'y tibay ng loob, kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtataga at muling mamamasdan. Ikot ng mundo ay hindi laging tikantik kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't maghintay ka lamang. Kung hindi ngayon ang panahon na para sa'yo, huwag maiinip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. Kabiguan, hindi hadlang upang tumakas ka. Huwag kang iiwas pag nabibigo, dapat na lumaban ka.
Atong oras alas 10:29 na. Maayong pag snack-snack niyo diha mga palangga. Labi na gyud sa atong mga trabahante no. Kapoy kayo singot kaayo. Mo na nga imni na niyog tubig nya palaminig kuan, palamanig pan. Okay, kuan man po. Hang sa tiyan puro tubig ha. Pilig pan. Okay, mayong buntag, Mama Lobrigo Priscilla. Hello, Sir Manoy Pak. Kumusta na? Sir, Ezekiel dito sa Manila. Sir, amping kanunay and God bless always. Okay, salamat kayo. Ma'am Leonora Pamor, good morning. Okay, Ma'am Jersan Adan. Mayong buntag. Okay, salamat kayo sa inyong kanunay nga pagsunod sa atong lingaw-lingaw nga programa. Okay, manghatag taron. Ayaw mong kabalaka. Ada pa'y duha ka sako dire. Okay, shout out from Tuwason, Mandawi. Tawason, Maine. Mandawi, mayong paglantaw niyo diha, Ma'am Jersan Adan. Ma'am Marilo Raganas, hi Manoy, good morning. Watching from Lahog, Cebu City. Okay, salamat kaayo. 41 na. Salamat kayo sa nag-share, nag-like mga palangga. Kay nag-share man mo, mo share pod ko ninyo. Okay, kuan ra man na kanang give and take. Gaan ko no kag antik. Mao na Bisaya, give and take. Okay, salamat kayo. Atong oras alas 10:31 na. Okay, sa mga nag-share diha. Natay pabunos. Pabunos nga kalingawan. Ma'am Vicky Valyarta. Maing buntag nimo diha, ma'am. Salamat kayo sa pagsugat kagahapon. Okay, salamat kayo. Why absent si ma'am? Salamat kayo. Ma'am Bebs Rigasaho. Maayong buntag nimo diha, ma'am. Maayong paglantaw, maayo pong pagpaminaw sa radyo. Salamat kayo, Ma'am Lorna Igo Caldusa, maayong buntag. Hinaot, nagmalipayon mo diha. Ito gunaw-na ang wa maghuna-huna ninyo. Kay pariha, anayo sa kataw. Daot na ka, nagkuan siya. Naguol, nagkaga na. Kay sige guna-huna. Kay tuas layo ang iyang minahal. Nagamping siya. Kibuhat niya ang tanan nga dili siya matintal sa uban. Giantos niya ang daghan nga mga katuigan, bulan, adlaw, oras, minuto, segundo. Kay si segundo man iyang uyab. Iyang gipaabot ang tanan. Naghulat siya bisan paganid na ay mo ingon nga ay nagunauna ato kay layo bitaw to. Naaraman ko sa imong duol nga nuwa magigon nimo tagda. Giantos niyang tanan kay honest siya. Nituman siya sa sabot nga why BI. Why kalimtanay. So siya raman day ni tuman ang usaw man gyud in town mo tuman. Mao na nga kalimti na la sinay-hinay. Ang wa mahigugma nimo, wa maluoy, kalimtan ka, gipasakitan ka. Ayaw pag-antos. Gawas og kuana nga namoy lisensya. Kay mag-antos gid ka kay napanaad naman na nimo sa atubangan sa kuan altar. Sana all na naad sa altar. Mao na nga antuso nimo apan isalig pod sa Ginoo, iampo kay nag-antos ka niya. Puro kalagot ang naas imong hunahuna. Puro pagdumot, kayugot. Unsa pa ng klase diha nga mga pinulungan. Mao na nga ayaw. Kung muantos ka, imo siyang tagaan og higayon, iampo siya sa Ginoo. Mao na. Mga ginay sakto mga palangga. Magunsa man na nga
gibuhat na nimo ang tanan. Unya baliwa ra day niya. Oh, mayong buntag Ma'am Selena Cruz, mayong paglantaw. Oh, mayong buntag Ma'am Carmen Abong. Salamat kayo. Okay Ayon yung kalimti kanunay tang mag-amping karong panahon na. Kay nay daghang sakit ang kahadlukan no, nga mahadlok ta nga mo matakdan ta mao na nga pag-amping mo. Unya pagsulog gyud og face mask kay para sama na nugab mas manoy huwan. Okay, kay para malikay ta sa atong o sa mga balatian nga dili gid mo takboy nato kay nagamping man ka. O kanunay gyud nga magamping magbinantayon. O dili mo siglaag-laag, ayaw mo siglaag-laag sa. Nya observe social distancing. Ayaw pagkatawa. O magkuan sa mo, magdistansya sa. O magdadon kag suroy sa imong uyab. Ako din alang ko manalag suroy kay moro magyapon. Di magyapon magduol kay distancing man. O, sunod na lang talaag. O. Kay para kuanan sa ta, mutuman lang sa ta sa lagda. Kay magpabadlong mo diha, di gina pwede ayaw gyud pabadlong. Atong paningkamutan nga di kita musupak. Maglaag-laag mo diha, di mo mutuo sa mga lagda sa kuan, mga health protocol. O buyagon gyud mo. Dakpon mo mao na nga para ra manin nato kining balaura, para ra sa atong kaayuhan. Mao na nga mutuman ta mga palangga. O katong manag-uyab diha nga nay sabot, canceled lang sa. O katong mga biyudo ug biyuda nga nagsabot, nya na lang sunod panahon. O napay daghang panahon. Chat-chat lang sa. O tawag-tawag. Uy nga na. Ang importante nga sige gini mo pahinumdom nga unsa nimo siya kamahal. Mahal pas bugas. Samot ginagkamahal kung magminyo na. Glalis na mahalas bugas oy. Okay. May tag magkadaog taning lingaw-lingaw no. Kay para malimtan na natong kamahal sa bugas. Ma'am Leonora Pamor, hi Manoy Pakuan, shout out ko kay Inday Daling Manoy Tomas. Oga Tatang Milchor. Okay, salamat kayo Ma'am Carmen Abong. Ma'am Leonora Pamor, salamat kayo. Ma'am Zelki Ko. Hi Manoy Juan, hello. Pasensya na mo yung Manoy Juan kay dili ni kayo ka kuan, dili kay ni kahatag og lingaw-lingaw. Salamat kayo Ma'am Mercy Ayuda sa atong paglantaw. Okay, palihog niya tag-share diha. Okay, salamat kayo niya. Palihog niya de kog follow sa atong YouTube channel mga palangga kay nanay 11 to kabuok. Hinaot nga mo follow mo sa atong YouTube channel. Kay para pod makita pod mo dito sa atong mga video. Wala pa ma-upload, usa pa to kabuok na maghimo ta. Mo na nga mahangyo ta ninyo. Manoy Juan Official. Manoy Juan Official atong YouTube channel. Salamat kayo sa mga nag-follow. Unsi na ta kabuok, hinaot nga modusi na mag-celebrate ta og maabot og 20. Mao gid na. Niabot 100, celebrate na pod. Palit ra gud tag bisayang manok nya atong latan. Lami man kay na. Mga palangga, unsa man ang maabot nga kaayuhan, kinahanglan i-appreciate, malipay mo, di kay mo ingon nga sa man naaunta gamaya ra pod oy. Ayaw gyud. Kinahanglan atong pasalamatan. Kay deserve na nimo ang maabot sa imong kinabuhi. Ang maabot nga mga grasya. Una nga pasalamatan unya maning kamot haron mas mudaghan pa ang atong grasya. Importante ang love gyud sa atong kasing-kasing. Ang gugma, pagminahalay. Kay mao gyud nay mo padaghan sa grasya. Mag-unsa man ang
nagsigag paning kamot niya iguli. Maglupad ng mga plato. Maglupad mga kaldero. Way kuan. Way kalipay. Inagay ka halos ganahan mo uli no kay igabot. Managas dayang tingog. Unsa man ka wala naman kay panahon. Wala kay panahon. Patakibag unsa nang panahona. Mao na nga sabtan ninyo ang inyong tagsa-tagsa. Labi na gyud sa inyong mga bana diha. Yung ginakalikayan. Dugay uli. Nya medyo kuan na murag nag mistiso inyong bana ig uli. Pula na kay gnaong, nakainom na itog bahal. Sabta na ninyo. Ayaw lang mo pagyaw-yaw, ayaw iatol anang hubog kay kanang hubog di paam na kasabot. Ikaugma lang, di na hubog. Maagid na mga palangga. Ngayong mga asawa pod nga mo, suroy-suroy pod nya pula-pulag aping. Ayaw mo pagduda. Kisa may giartihan mo dito. Sama na kay gi atang-atangan dito. Na kay gitagbo-tagbo. Ayaw. Basig ni gisuroy-suroy raton niya iyang kagwapa. Proud siya nga nakabana siya nimo. Wa gid mausab iyang kagwapa, mas misamot pa. Kay may man kang moalima, mayo kang mumahal. Una ang mga asawa, dili matigulang, musamot ka mink-mink. Paimna pagamitan nag Bioherbs products. Labi na gyud atong Bioherbs Herbal Beauty Soap. Mahimo ng kutis artista imong asawa. Mahimo ng kutis porselana. Pula kay aping. Di ka mapulag halok. Hindi migin na. Normal ra man na ang muhalok ta sa muhawk ta sa atong asawa. Sa paglakaw, sa pag-uli, sa pagtulog. Mao na. Shout out sa mga naglantaw. Unya yung bana pod nga medyo kuan na puy-puy nag mga tuhod. Pagamitan na sa atong Bioherbs products. Natay haplas diri. Palig-on na sa atong kabukugan, palig-on sa atong mga lutahan. Para mulig-on, kusog mo kuan. Kusog mo dagan ang iyong bana. Musikad. Mayong buntag giatangan ko Leonora. Giatangan ko lechon manoy. Giatangan ko lechon. Kinindutan ni mo ma'am, giatangan kag lechon. Akong nag-atan ako diri ora gyud buwad pot-pot. Pwede raman na dili man na mag-social distancing ang banag asawa. Labi na gyud sa mga lisensyado no. Gakos mo diha, tanday mo diha. Wa na gibawal basta banag asawa. Ayaw lang tong lain kay bawal gid na. Gawas nga dakpon mo sa kanang nagpatuman sa mga balaod nga dili gid taon magdugol, mag social distancing gyud. Napagilaing mo dakop, magdag sundang ang bana ng inyong gigakos-gakos di. Ang asawa ana. Mao na nga ang mga managtiayon pwede ra gyud ayaw mo pag social distancing. Di na maayo. Mangluod ng usa. Okay, mauna mga palangga. Labi na gyud imong kalawasan nga usahay dali kayong taptan og mga subaw-subaw, hilanat ubo-ubo. Sulayi ang atong Bioherbs products. Kay daghan naman ang nakasulay, daghan ang nakaangkon og kaayuhan sa panglawas nga minggamit sa atong produkto. Mayong buntag Ma'am Helen Albotra diha sa Argao, Cebu. Mayong buntag ni Ma'am Helen Permano. Shout out Heidi, Gorio, Norma, Pitpit, Laila. Okay, wa man nimo i-appeal si Mia. Ug si Odette i-appeal to. Si Mia ra may na-appeal. Si Laila. Okay, mayong buntag nimo diha Helen Permano. Ayong paglantaw Ma'am Dili Hamilo Munzon, Ma'am Mercy Ayuda, Ma'am Ferolino Alcontin. Ma'am Annalyn Campo Vilyases. Maayong buntag ninyo. Maayong adlaw. Ma'am Lorna Igok. Walang yakap, sir. Kay yakap lang ta sa unlan. Sa unan. Katong mga walay partner diha, nya panahon sa katugnaw. Paabutan yung partner, gakos mo sa inyong unlan diha. Ay mo gakos og lain kay sa gitawon ta. Sala na. Pwede na bubugakos di badoy huwad apan.
social distancing pamaron. Mayong buntag, Ma'am Deli Hamilo Monzon. Mayong buntag. Mayong buntag sa tanan nga naglantaw, Ma'am Dili Hamilo. Shout out ninyong tanan mga palangga. Salamat kaayo sa inyong paghatag og panahon nga kamo ning lantaw gyud sa atong programa. Atong umong pasalamatan. Ako mong tagaan og lingaw-lingaw. Kamo na'y bahala. Kamo na'y kontrol kung saan ninyo. Ginagmay lang gyud. Mao gina akong kuan nyo ipasabot. Ginagmay. Ayaw himuang negosyo. Okay, himuon nimo negosyo, taas rang sa kabulan. Awan lugi na mo. Na himua lang lingaw-lingaw. Mura ra gud kag kuan, nagdulag syatong. Lingaw-lingaw ra way kuan. No heart feelings. Mura kang nagduwag tubig-tubig. Asin-asin, bato slipper, usapan na diha. Kitag lechon diha, ma'am, kung naabot na. Giatngan ka sa lechon di ay. Unta, worth it na. Huwag kayo hindi ka makareklamo. Okay, atong oras alas 10:46 na mga palangga. Salamat kaayo sa mga nag-share, nag-follow, o nag-like sa atong programa. Daghan kayong salamat. Balik taon niya alang sa pagpanghatag og lingaw-lingaw. Nakita mo na ba ang mga bagay na dapat mong makita? Nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat mong ginawa?
oras mga palangga, alas 10:50 na. At kay salamat sa mga nag-share, nag-like, nag-follow sa atong Facebook page, Manoy Juan TV. Maayong buntag Ma'am Dili Hamilo. Maayong buntag sa mga taga Mindanao nga naglantaw nato karon. Maayong buntag sa mga taga Luzon ug labi na gyud sa mga taga Visayas. Salamat kayo ninyo. Di na ako ma-mention tanan tungod sa atong signal nga medyo hinahinay pod. Salamat lang kaayo ninyo mga palangga. Og salamat pod kaayo sa mga naminaw nato sa radyo. Kutob maabot sa atong Sibya. Okay, God bless ninyo diha mga palangga. Hinaot nagmalipayon ta ning adlawng Martes. Unsa man ang maabot nga mga problema. Ato kanang tambayayunangan. Atong tabangan. Dili na to suluhon. Namtay pamilya. Natay mga igsuon. Mga ginikanan. Mga anak. Mag-share ta. Labi na gid ani akong lingaw-lingaw karon. Mag-share ta ani. Mag-share ta daog og pilde. Ato nang angay-angayon. Ingana ta kasuod. Ingana ta mo kamahal. Mo na nga ayong buntag sa atong mga naglantaw. Ayong adlaw ninyo, Ma'am Jilly Quezon. Ang wala ma-mention, pinangga gihapon ta mo. Medyo lag lang gyud, dili nako makuantanan. Dili nako ma-shout out. Dili ma-shout out. Shout out Ma'am Sir Jujet Barbadillo. Ayong buntag nimo diha sir, maayong paglantaw nimo diha. Amping ka diha sa imong trabaho. Kamong tanan nga mga nagtrabaho, amping mo kanunay. Ayaw mo pag hagard-hagard diha. Ayaw pag rush-rush. Muna nga, Ma'am Early Daklag Tarde. Ayong buntag. Maayong buntag ninyo. Duty ko Manoy, tagog lantaw. Salamat kayo. Ayaw sabak kay makitaan ka. Diri ilahom. Diri naami diri pod nangatulog mi. Okay, salamat kayo Sir Jujet Barbadillo. Okay. Nya ang atong lingaw-lingaw. Atong ihatag. Andaman yung alarma guide sa mga nanugat kagahapon. Okay, andaman ninyo. Kay ato nang ihatag sa dili madugay. Ato ning dalion. Atong kanunay diayong pasalamatan ng atong ang naghatag og kinabuhi sa atong programa, ang BioHerbs products. BioHerbs Healing Tiki-Tiki, BioHerbs Herbal Capsule, BioHerbs Healing Oil, BioHerbs Herbal Beauty Soap, ug ang BioHerbs Healing Eye Wash. Available na ang atong mga produkto karon mga palangga. Ugma lang mo palit kay amo pang hakuton. Available ang atong mga produkto. Ugma na lang. Karong hapon siguro. Salamat kayo sa mga naglantaw. Salamat kayo sa mga naminaw nato. Atong oras karon alas 10:53 na. Mao ni atong alarma. Andaman ninyo ang Rimi Benito. Muhing. Rimi Benito Muhing. Rimi Benito Muhing. Og ang Jose Doret Jose Mion Doret. Jose Mion Doret. Jose Mion Doret og ang Jose Rimi. Jose Rimi. Mao to ang atong alarma karong adlaw. Respetarin niyo ginagmay lang. Unya ang atong schedule ugma magkita-kita ta diha sa inyong lugar mga palangga. Atong oras as 10:54 na. Wala tayong oras ayaw maghawa taga Facebook kay ako mo nga tagaan og para ninyo. Daghan kay salamat. God is good all the time. Whatever happens, life must go on. Always remember, always smile. Og ibilin ko na lang kining gabayan sa pag-alagad. Maglinom banay kita sa pagpaubos, kay bulahan ang magpaubos kay siya ipataas.
Alaot ang magpataas kay siya ipaubos. Ang buutan og manggibuhaton nga sulugoon. Mubuhat bisan wala diha iyang agalon. Hantod sa sunod higayon, ang magantos og magpailawom sa pamilya dakong puntos sa kahitasan. Daghan salamat. God bless kanatong tanan, mga palangga. Noong bata ka pa, sidar na ang ginagaya. Minsan na may nagbibistida, maging sa laruan, manika ang napagtripan. Ayaw mo ng baril-barilan, di ka nila sinasali, di ka raw tunay na lahat. Okay, salamat kayo. Padayon ta sa 765 778 o 810. 765 778 810. 765 778 810. Salamat kayo. God bless. Amping mo kanunay.